apo mao kana ang Birhing Maria. Nagkalain-lain man ang iyang ngalan no gulagway, apan siya usara, ug siya mao ang atong inahan. Ang kanang bata, lolo. Ang kanang bata mao si Senyor Santo Niño. Apo, naabot na ang saktong panahon na ikaw na ang mag-amping kaniya. Aniya si Senyor Santo Niño, ampingi ug ipadayon ang pag-ampo kaniya. Ang kabilin ni Lolo. Mahi ni Kristo.